Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, og si Danny. I don't know what to know. Oliver! Oliver, gawas niya si mong kwarto. Oliver! Ay, usabay. Oh. Oliver? Wa siya din siyang lawak. No? Oliver! Hain ka! Oliver! Oliver! Naike sa sod sa imong banyo! Oh, bli ang banyo. Nasato pa. Wa usab siya din eh. Litse, hain man din siya. Hain si Oliver? Ay, sir, maubitaw tanay akong isulti mo ganina, sir, sa pag-abot ninyo ba? Nga kanang dali nga misibat usab si Sir Oliver, agi sa loyo. Usa! Compadre, I'm so sorry. Well, what can I say? Giparis ta nga itong mga anak nga nagsama kagayg o. Daddy, what's na? I'm bored. Well, baby, guess we'll hit our luck next time. Wa dinay karon ang anak ni Tito nimo, si Oliver. Tito Jaime, Yes, iha. kaysa ining nilang duha si Oliver. Oh, iha, nga na magibit-bit man nimo ang picture frame. Kay gusto kong makasikurong ang lalaki nga akong nainteresan, base lang sa litrato nga akong nakitaan karon, mausap si Oliver. So, hain na ining duha ka pictures si Oliver. Kanang naa sa imong tuo nga kamot si Oliver. O ang iyang manghod ka na nga doktor ang naa sa imong wangay kamot, si James. Di ay? Imo na na. Oh, imong gitunol nako ang frame sa litrato ni James. Kay ikip na kong frame ni Oliver. Interesado ko niya, Daddy. Hain na siya. Compadre. Gusto na kong imong naon, makakita compadre. niya in person. I'm so sorry, iha. Pero wa siya din hikaron. What? Pero, matod ni mo nga niya siya din hikaron. What I mean is, I'm sorry, milakaw siya nga wa magpaibaw. Misibat? I'm sorry, iha. Interesting. May lalaki nga version na di ay ko. And now, gananay nun kayo ko nga magkailami. Tito, kano sa may mahimong magkita nga dili na ko niya si Batan. Mamalig lang ta, iha. Go na, Daddy. What? What do you mean nga, go na? Go ahead na lang ba? I will make paabot na lang of Oliver here. Oh, sa? Ay, kumusta ang imong adlaw? Makaingon ba ko ni mga nindot? O mutuo ka ba kung ingon ta ka ni Ana? Niya, ang ipapalitan ti ka sa kong sekretarya kaganiha sa imong mga sinina ug mga gamit. Pag ilis, isulob ka ng puwa nga sinina. Mahimo bang ugma na lang? Karon na dayon, kay may ipaila-ila ko nimo. Ako mga bisita, nasa sala, nagpaabot nimo. Unsa? Sige na, mag-ilis na. Okay, sige. Atan ako sa banyo mag-ilis. O na lang. Manaog lo kay ni Kahuman. No, paabuton ti ka. Dini na, pag-ilis ay kong atubangan.
Ha? Dali na. O sa mantabangan ti kas paghubo. Ako na. Karon pa ba ka mauwaw na ko? Nakita og nalawayan og napaak-paak ko na. Kanang tibok parte sa imong lawas. Nga kam, tabangan na ka. Sige. Kung mo yung gusto. You're being a good girl now. Kalumoy gyud sa imong panit. Mauning lami kayong paak-paakon. But not now. Dili mahimong paakon ako ang imong abaga. Dili pwede karon. Kay makita kini sa imong isulob. Siguro alang nga dili nimo hiktan ang imong buhok aron pagkatabon kini sa imong pinaakan sa lihok. Matuman, Jaime. Good girl. Sige, Jaime. Buhat taon tanan mo gusto. Buangon ti kag samot na ko. Aron makahigayon ko sa pagpiyat nimo. Ay, patilan. Ngano ni apa man ni sila, oy. May tag lakaw ng tani sila dayon, oy. Patilan gi ahat. Nakakita sa litrato ni Sir Oliver. Wala naman hinuon mi biya. Ahak na yun ni, oy. Sabot nga dili gito ganahan si Sir Oliver and niya. Kay maldita. Sosyalira pa. Kusog pa kayo mulok down. Ay, may mga anak yun sa dato, no? Nga mga mata. Pobre kaayo. Gusto lang. Damay ra, ay! Gisibatan siya ni Sir Oliver. Da. She's so dugay, ha? Anak, may mo ba? Kalma yung mong batasan. But how, Daddy? Daan na ni pagpalit. Ready-made ni. Lisod ng ilisan. My God, iya. You can go ahead naman, Kurt. No. Dili ka mahimong biyaan din nga ikaw lang. Too late, Daddy. Kay karon nga nakakita na ko sa dakway ni atong Oliver. Dili na nako siya buhian. Hangtod nga dili na ako siya maangkon. Hey, kabog daw sa imong kamot nga akong gikuptan. Nervous? Siguro. Taod-taod na sad gud nga wa ko makahimamat og mga normal nga tao. Oh, unsay buot mong ipasabot? Nga abnormal ko? Ha? Jaime, Jaime, ang akong kamot sakit. Hayo kumuta. Ang buot ako ipasabot, mao nga normal nga mga tao nga gikan sa gawas ug dili sa kasa. Oh. I'm sorry nga nakumot na kong imong kamot. Okay ra. You sure? Nara sila. Ang akong ipalaila nimo. Compadre Juan, Iha Angela, meet my future wife, Daniela. Hi. Hello. Good choice, kumpadre. Maayo kay pagkapili ni mong babae. Guwapa. Nindot ug barog. Dili ka magpawahid, ha? Of course, compadre. Excuse me. Kisay gwapa? Ang pangasunon ni Tito Jaime ni mo. Guwapa, dili ba? Asan na pita man siya gwapa? Oh, Oh, sorry. Ingon an alang gyud ang akong personality, girl. Prangka gid ko, girl. Did I hit you somehow? Actually, no. Dili kayo kapiktado sa panaway sa mga mas ubos pa na og beauty. I mean, managlahi ta og beauty. Black beauty ka.
Samtang nagkislap ang kaputi sa kumpanit. Kumbaga, kung sa cartoon character pa, ako si Snow White. Samtang ikaw, si... Kinsa? Kinsa ko? Don't you dare smile at me! May problema ka, girl, kung mapahiyom ko? Naa! Oops. Daddy! Angela, unsa ba, ha? Ko! Wata sa atong kagwaling mo. Kumpadre, pasensya na. Mamiya nami. Baby, let's go. Dali. No! Let go, Daddy! Let me go! Let's go home now. I'm sorry. Makasaunon ka to ni Oliver. Anak, sa suod kong higala nga gikan paslaing nasot sa imong gibuhat. Gipakauwawan ko nimo. Sige. Ipadayon. Pasakit ko. Sagpa ako pag-usab. Just don't do it again. Dili ko makasaad ni Ana Jaime. Ganahan ka ba di ay? Na magpadaog-daog lang ko? Kung dili ka gusto og samok suod ni Nimbaya, pagpaubo sa mga tao nga mas taas pa nimo. Ha? May adlaw ra. Nga makabawas ko ni inyong gipuhat na ko, Jaime. May adlaw ra. Og niya nang higayuna. Siguradoon ako nga muluhod mo sa akong atubangan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!